Patay ang usa ka lalaki nga gituohang may problema sa pangisip human gingong gibunalan sa ulo kaganihang buntag sa barangay Libo sa lungsod sa Sibonga. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Patay nang napalgan ang usa ka lalaki human nakaangkon og grabing angul sa ulo pasado alas 6 kaganiyang buntag sa barangay Libo sa lungsod sa Sibonga sa Bagatang Sugbo. Giila ang namatay nga si Marlito Villasan. Matod ni Police Master Sergeant Herbert Pananganan nga naginusara na lang sa usa ka payag ang biktima human gibiyaan sa iyang pamilya. Base sa inisyal nga investigasyon nga pasado alas 10 kagabi, nakit-an pa sa mga silingan ang biktima nga nagsigi og yaw-yaw sulod sa pinuy-anan niini. Apan pagkaalauna kaganyang kadlawon, adunay usa ka silingan ang nakadungog nga naghilak og nagpingit sa kasakit ang biktima. Og pagkabuntag, nakurat na lang ang mga silingan nga nagbuyod og nagkadugo na ang ulo ni Villasan. Dali nilang gidala sa tambalanan ang biktima apan gideklarar na kining dead on arrival. Gikataho nga dili na bag-o sa mga silingan nga magyawyo ang biktima, sanglit gituohan kining adunay problema sa pangisip. Naglaraw ang kapulisan nga gibunalan og gahing butang ang ulo sa biktima, hinungdan nga namatay kini. Sa pagkakaroon, padayon pang imbestigasyon sa kapulisan kabahin sa krimen. Chari Coronel, Newsbeats.